Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Atong makauban karon ang lain nga garbo sa Sugbo sa natad ni sa musika. Choir master, musician, sa lain nga mga ilado sab kaayo nga mga grupo dinhi sa ato makauban nato. Maestro Dennis Gregory Sugarol. Good morning, Sir Dennis. May buntag, Nico. Good morning, sir. Kumusta? Unsay mga gika-busy-han nimo ron, sir, karong panahon sa pandemya sab nga atong nasinati karon? Okay. Natay online nga mga music lessons, no? And then naghimo sa tag mga video, lain nga mga video sa mga choir groups nako and then sa mga friends nako sa musika from around the world. Naghimo mi collaboration and we produce some audio video for everyone. Mo balik lang taw sa taon na, sir. Sa imong musical career, sir, pagkabata, sir, kinsa may naka-impluwensya nimo, sir? Ani? I would say nga na-expose ko into singing kay akong mama magsige siya palit og kanang mga -1 ipagtahon gud ka and then nagsugod ko formal lessons good kay sa high school nako ako edad, no? Karong panahon na, sir, murag ubay-ubay nakagihandle nga mga choir, mga award-winning pagid kaayo nga mga choir. Unsa may sikreto, sir? Ini. Oh, well, if you want to reach something great, you have to sacrifice for it. So I would say these 3 Ds, determination, dedication, and discipline. And also, I don't believe nga mo abot rin mo no nga di nimo trabahuan. So kinahanglan hard work is very important and you instill that to every member of your choir. And then also ang kanang pagtuo sa Ginoo, more importantly, pangajian gud pag-ayo. How is it like, sir? How do you hone mga young minds, sir, pag-develop good sa ilang talent? You just have to do some lain nga psychology sa bata, no? Especially kung nag-mold kag mga bata. So child psychology is there, imuhang lingaw-lingawon sila, you do some creative things nga makuan sa ilang utok ma sila. So lain nga paagi nga imong buhaton para ma-impart nimo ang music o ang arts nga ma-in-love sila. Apan karong panahon na, sir, unsay mga epekto sa COVID-19 health crisis sa imong mga gipang buhat karong panahon na, sir? So daghan yung kayong trips nga na-cancel because of this COVID thing. But Hinoon, wa man ta kibaw sa purpose sa Ginoo, so magsalig lang ta niya. Tuna kuno kay original nga composition, sir. Can you tell us more about this? It's really intended for COVID and those who have na-affected ani nga crisis. Ang English nga title kay This We Ask of You and then ang Bisaya niya kay Unta Dunggun Mo. It's a prayer of supplication to God. Few lines, sir, by special request. Yeah. Kaluy anu unta kami nga kanimo nangamuyo pasayon mo kami sa among mga sala kami pun asa gugma unta tunggun mo. Wow, pagkanindot. In closing, sir, tambag lang nimo sa makabatan-unan diha, labi na ning dunay talento gyud pod, sir, sa musika. I encourage you to enroll in music lessons, and then kung unsay mga passion ninyo nang i-develop inyong eskwelahan kay aron ma-improve na. So, that's all. Thank you so much sa talagsaon nga kagayunan karong buntaga, Maestro Dennis Gregory Sugarol. Good morning, sir. Thank you, Nico. Good morning.